Sunshine News Blast. Sa lain pa ang balitang national, giisgutan sa House Committee on Ways and Means ang sugyot nga abolish o tangtangon na ang travel tax human kini unang nadungog sa House Committee on Tourism. Sa deliberasyon, gisusi ang tourism profile sa mga outbound passengers nga nakahatag og kinatibuk ang 8.7 bilyones ka pesos nga kita sa gobyerno gikan sa maong buhis. Samtang gipangutana ni Congressman Nathan Odocado, representante sa One Tahanan Party List, ang Tourism Infrastructure and Enterprise Zone Authority o TIEZA kabahin sa ilang investment profile ug sa mga nagpadayon nga proyekto nga nagkinahanglan og pondo. Matod ni Odocado, importante nga masuta ang projected budget nga gikinahanglan aron mapadayon ang mga priority projects ug mahibal-an usab kung unsa ang mga bag-ong proyekto ang mapunduhan o posibleng maapektaran kung tangtangon ang travel tax.